Nining adlaw nangadto mi para sa water testing, and then naghatod mi og tubig, and then nagpick up mi og mga bihod para sa among mga bata sa boys home. Hapsay ang dagan sa mga sakyanan karong hapuna, while padulong mi pabalik sa office kauban ako ang akong office mate.